Hello guys. Kasuway ba mugduwa aning kining klase sa flower diri sa bukid? Oh. Mo ni kalingawan na mo suna ka ng bugno-bugno ba? Umot kay na. Oh. Imo ni sang putlon ni usa unya. Kana mo yang bunga. Oh, nya imo ning lumpungon na iana ni nimo iana nga mabitad-bitaro na ninyo kinsay maputol ang ulo-ulo. Vlogger na sa wapagani ko sa pagka minuto. Sana all. Oh nya kana duha mo ka buok unya imo ning lumpungon nya mo na say imong kanon sama ana ba. Oh. Imo ni sang anaon imo nang kanon kinsa toy unang kisa toy maputol kisa tong unang maputol pildi ka imo ning lumbiro na nakausa unya inigbitad ana inigbitad ana kung kisa toy maputol amo day pildi amo ni sang wa okay ba kung say pangan ani nga tanom dinhi man mo tubo ni dinhi mga higala sa kabukiran nya kasauna kami nga napadiri magsigig pangguna kini among kalingawan na hongri na mo among kalingawan inig mo pahuway mig pangguna mga higala magdaro mananom ana mo ni silbi na mong kuan kanang duwaan kini nga matang sa tanom. Ako kay bawog unsay pangalan niya pero basta kay mauna siya. May buntag karong kabuntagon atong ipadua ni sa atong mga kaubanan karon kining usa ka tanom diri sa kabukiran. Kining wa ko kay bawog unsa ni nga tanom, unsa ni motubo ra man ni sa kasagbutan diri sa bukid. Nas panahon nga mahuman mig pangguna, makarelax-relax mi. Amo ning duwaan o kinsa toy makadaog. Sa toy mapilde, alit ka ng kamot. Unya, tanaw na to unsaon ni pagduwa.